mga brother. Sino ba tambay tindahan na wapay kino mura magbili mga Brother, wala na ni brad. wala man ni brad. Kulog na baso brad. Kulog na no. Baso na ay kulang ani. Kulog na. Ikaw pagabot nimo. Kulog na. Sige ayaw balik kay basin mo agi karon. Okay bahala. Sa pagtuo di tagahi na yang barangay alain yang mga paro-paro gini. Nawaron. Apa tanda mo agi? Ngay ta. Karon. Ngay na po tagsugod. Ay, mangilgil tagsugod. Karon. Pas na mo agi. Ingil kilta. Eh, bisikati may ikaw na brad. Sikati brad. Basta kaya ko ani. Brad. Gani ra yung kuan eh. Gagahe man yung kuri napita yun. Ako yung pakita ang tumungsa ko gagahe ang alay. Tanawa ha. May mubong tao brad oh. May mubong tao. Eh karon ha, tanawa ha. Kaya naman niya agi oh. Tingin brad. Wala pa cellphone, mura pag kurik. Tanawa karon. Unsa ko rin sa kuan. Tanawa ron ha. Tanawa ha. Tanawa. Ino sige ko kuan. Ang karon ko isa mo ka nga. Tanawa. Oh, na anasad. Kaya to ipato readers na. Kwarta pod. Ani. Ani na tubig ato. Ay okay kayo. Tara wala na ba na yata. Pwede Masuon mo na ako trabaho. Sus, Ginoo ko. Dugay ra kay mo si standby ri. Oo. Dugan na dia kay aron palit taron ng brad ba. Ono. Tawa. Kaya to nimo brad. Palingkuro ko be. Kaya nimo. Kayo. Dugang ba dugang eh. Kulang man ya pala bro. Dugang Nya na kung nimo labay karon. Sige. Tanawa ko ninyo kung saan ako pag kikil karon na. Sige wad. Kau na bahala. Ano mo labay? Bantay bitaw ni kagawaran ni. Nay mo labay karon. Nay mo labay karon. Bantay bitaw. Ka na sa tubig kayo. Pagdugay-dugay dia. Naman. Tik na yun. Ano ta? Wala hindi yapon. Wala tanan, dila na. Agay. Lagyan ko ni. Na duha na ka buok payolit. Ikaw. Init ko ron kay ubi man ang gawas. Oh. Idugan ko ninyo. Nani yang mga tropa doy. Nani kagayang paro-paro di. Ha? Tanawa karon. Dapat ako mo binta basta kay Kaya nimo na. ha? Kaya na nimo. Ay. Bisag unsa rin. Mura puro magkadakog lawas yung mga Tagamay ni pero uban tiyan na naron kung ako'y mga kuwan eh. Para mapunan na. Kulang pa man, kulang pa. kulang pa para matulog ka buok. Tagas. Sige brad, sikati brad, sikati. Sikati brad. Kanira brad. Bili, sikati ikaw sa ikaw sa sikat sikati mo, isa. Ikaw una brad. Kaya mo. O ni mo labay isa kanang tambukon yung kapuno nga murag ko ano. Kapuno nga. Anay kwarta. Nanay kwarta oy kayo naka sunglass ganina yung may kwarta. Simple kay may kwarta na. Duli. Duli na be. O kung sa yung kakagahe po na rin. Pakiti po daw ko. Kaya mo sige na po salig sa muha niya mo. Huwag na mag-inom. Ano na ka sa muha? Mapunan lagi na ron. Kaya kaon to na ka. Oh, sus. Lutan mo. Pagpalitan ka ron. Pag-Hanford niya, wawag na kikapalit. Pagpalit daan itong tails manok. Oh, mga pa-iyak, patitil pa. Sige ya. Winter, boss, may lang yung kwarta, boss. Oke, be. Selamat. Yan, pintar lagi. Wow. Oh, baay gani ba to? Nasado? Pintar lagi. Kaysa to pa. Dili kay ko gahi gyud. Isang pintar man gyata. Puro. Ay, kadong mo. Puro sikat pre. Puro na nagagit. Kamu? Ikaw? Sige, pasikat. Huwag manggani kay trabaho. Kaya kanimo turugan. Sige, giglanto sa mga usay mong trabaho niya. Kaya to nimo dugangan. Ha? Kaya to nimo dugangan. 500 diha ta kani karon ako nay mo labay dia bisag kinsa ka bunsag unsa. Nay mo labay dia. Ako'y bahala. Panawan ko gara ninyo. Pasikati daw to daw. Kanaw kay dako-dako. Kaya mga gara? Ha? Kana kay dako-dako kaya. Bisik na na. Ato lang yung panghinambog ninyo. Tama sa agi karon bisik ka na. Ako'y bahala na. Mau ba? Bisik ka na, kadakot tao wala. Kadako. No, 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 no. Ang ikon mo tabang sa kunis.
Anak kaniya!